magpapintas ka man, uray mo't sagpaminsan. Ay, diyan no, agawin da kumakat, nabanglo ka kumakas lakas jay. Ngayon mo tan nga, kasla nga, naboy-boy amon tabagim. Ang nga kasla idi nga, nakapinpintas ka. Nya ko namlakay agpabanglo ay na, Diyos ko. Si kamat man ti agsidsida ti sardinas inaldaw. Tiyaw awid mo sardinas, tapos ekspektaran nga bumangluak. Diyos ko, pur santo lakay. Pangaasi, mangkan ambisyoso dita. No ko maiorderandak ti Goldilocks, McDonald's, spaghetti, corned beef, kakasjay. Una baka bumangbangluak basit. Agiawid ka mati Palmolive, uno, dagita na babanglo, da Sunsilk. Lakay, Diyos ko, Ariel, Mr. Clint, tiyaw awid mo nga pagdigos ko. Tapos ag-complain ka, ibaga mo agpabangluag, agpapintasak. Diyos ko, gumastos ka mat alakay, tip-tipidandak. Ti ka siya shampoo ti Mr. Clint, pero ti balakubakon. Tapos narabi, ag-complain ka, nga natapok. Balakubak ko jay lakay. Ag-complain ka ng naapgarak, na nagpaitak. Siyempre, tiyaw awid mo nga sabon with calamansi. Niya spektaram. Diyos ko, agbalbaliw kan. Maasyang kamat kanyak lakay. Sumaniit na ti kipyas ko, ti kakakaw-kaw ko, ti tide. Ay, Diyos ko lakay. No kaya't mga nabanglo ak lakay, agsakripisyo kamat ajay dav, kasjay. Ala, boy, amta, igatangang kajay ko na diya nga, niya diyay, PH care ba diyay? At tinangag ko nga ko na da nga spray kanon sa diyay. Tapno rin mamin ano ka te spray. Unsa may mayat sa diyay spray ta. Awan mananti danom tayo. Chismoso dita bangir. Ibagbaga na nga. Agugas ka kano te arasaw kat kunak na. Grabe mat niya kita. Handi amo nga mineral water ti pangugas mo. Ala, sige nga rod, maturog tan, bukat ta, masapata pa inubigat. Di pa konti silaw. Ala, lakay. Apay mananday ito'y kikiyam dito ito na ipigkat, hang mga maikat. Aray, buwakatan mga guyod yan.